Minatay. Muaksyon ng takutak pilaware. Matahing kiring man yung cellphone. Bantukan na ira kay di am day message gikan ni Junjun nga na sa Cebu. Shout out day diha gikan kay Junjun nga na sa Cebu. At karon atong basahon ni diyang pangutana be. Dungsoy, palihog kog tubag ani akong pangutana ba? Ikaw may swito. Is. Maswito ko po kasoy basta muswila lang naman lagi ka. Karon atong tiwason ni diyang pangutana be. Matawag ba gihapon nga install soy bisag mubo ang magtaod? Piskot. Daghan man pong mapagan na imuhang pangutana soy. Aso si umubo nga na. Aron tiwasog basa ni diyang pangutana. Palihog kog tubag ana soy. Nya shout out ko tanan akong kauban nga mga installer from Sheraton Hotel Cebu soy. Salamat. Uy, sa mga kaubanan da ni Junjun dia sa Sheraton Hotel Cebu, shout out sa inyo tanan dia. Soy, paminaw kay akong tubagon na imuhang pangutana ha. Apan sa di pa, padayon kung magaingon sa imo soy, ingnan na imo mga kaubanan dia nga swila jod aron mo maswito. Ay tubag sa imong pangutana soy. Kini manggong pong nga install, wala na siya magabase sa magtaod kung mubo ba o taas. Ang word nga install soy, nagarepair na siya sa distansya sa imuhang pagkatauran, sama ining antina, aw install tawag na, internet, o kay habog man, aw install tawag na. Tanang klase soy sa magpataod, basta habog, install tawag na. Karon soy, kung ang imong uyab o ang imuhang asawa magpataod og pante sa imuha, aw di na install tawag na. Nahibaw kag say tawag na soy? Aw, insyo moy. 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만나